Maayong gabi kanatong tanan, mga igsoon, greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesiyanik sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom sa akong mga kahigalaan nga mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel. O Shabbat Shalom sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo o sa akong mga higala. Maayong gabi dinhi sa Facebook, may gabi kaninyong tanan o sa atong mga kaigsuonan o mga diya sa Mindoro Oriental. Shabbat Shalom kaninyo sa Jinsan, sa Bulacan, sa Iligan o sa Alubihid ni Misamis Oriental o diha sa Baybay Liti. Maayong gabi kanyong tanan o diha usab sa Cagayan de Oro City, sa akong mga kaparintihan diya og sa tanan nakong mga higala diya sa Cagayan de Oro City sa Mindanao. Okay, and ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit ilabiad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom alino, we all call Israel. Ang kalinaw maana kanato sa tibuok Israel. Anhin napunta sa atong mubo nga pagpaambit sa pulong sa Adonai ning taknas kahagabhion mga kaigsunan nga naguluhan ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Matud pa mga igsoon sa hello brother Shalom from brother Andy Lucas. Okay, unsa nga nasod ni si brother Andy Lucas. Okay, ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Juan 8:31 busa miingon si Yeshua sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong mga tinunan. 32 mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Kagawasan sa unsa mga kaigsunan? Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa pagkaulipon sa reliyon, kagawasan gikan sa bakak nga mga doktrina sa reliyon, kagawasan gikan sa kamot ni Satanas, kagawasan gikan sa mga bisyo nga makadaot. From Sydney, Australia dahil ni atong higala. Shabbat Shalom, brother Andy Lucas from Sydney, Australia. Mga kaigsonan, I don't know kung makasabot ni siya sa akong pagwali karon mga igsoon. Kay kining akong pagwali focus ni sa mga nangawalang Israelita nga nias Kabisayan og sa Mindanao. Okay, balikan nato mga kaigsunan ha. Mahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maggahatag kaninyong kagawasan. You shall know the truth and the truth shall set you free. Kagawasan sa unsa? Balikon ako, kagawasan gikan sa sala, kagawasan sa bisyo nga makadaot, kagawasan gikan sa pagkaulipon sa reliyon, kagawasan gikan sa bakak ng mga doktrina sa reliyon, kagawasan gikan sa kamot ni Satanas. Kung ang tao mahibalo lang sa kamatuoran nga mao ang Torah, mga kaigsuonan, kana nga kamatuoran magahatag kaniyag kagawasan. Kagawasan gikan sa bakak nga reliyon, o kagawasan gikan sa pagkaulipon sa mga Diyos-Diyos, o kagawasan gikan sa bakak nga mga patutuo sa mga relihiyon, mga kaigsuonan. Sama karon gisaulog sa mga Katoliko ang ika-500 nga kasumaran sa Katolisismo sa atong nasod nga dalas sa mga katsila ni adtong tuig 1521. Og karon tuig 2021 insakto nga 500 katuig na mga kaigsuonan. 500 katuig na ang pagkakatoliko sa atong nasod nga Pilipinas. Maayong gabi kang brother Patrick Hubahib, dias Cagayan de Oro City. Shalom, aylan ng rabay. Unsa man Bible na version na duol sa Torah. Salamat po. Ang Bible nga duol sa Torah pagpalit og complete Jewish Bible. Kung di ka kaplit sa mga bookstore diha sa Cagayan, pwede ka mo order ana online, no? Pwede ka mo order ana complete Jewish Bible. Kay dire Bisaya walay duol sa Torah diha, kini Bisaya nato. Mo nang kining ato mga Bisaya dire kung kamao lang ka mo drive sa Bisaya nato nga Biblia,
Niya base nimo sa Hebrew Bible, amo nang madriban gyapon nimo sakto nga mapaduol gyapon ni siya sa Torah. Okay, maayong gabi nimo Brother Patrick ug Bahib Yes Cagayan. Okay, padayon ta mga igsoon. Okay. Sa ato pa 500 na katuig ang mga Pilipino na ulipon gihapon sa bakak nga reliyon nga gidala sa mga nato. Ulipon sa reliyon Romano Katoliko ang Pilipinas, mao ni timan-i hangtod karon 500 na katuig mga kaigsunan. Kay adto lang Pitsa 14 maoy pagsaulog diri sa Cebu sa ika-500 nga kasumaran sa pag-abot sa Katolisismo diri sa Pilipinas. So, bisan ang tanan nasayod sa history kung unsa ang gibuhat sa mga katsila kanato mga kaigsunan, unsay gibuhat sa mga katsila kanato sa pagdaog-daog kanato, nagulipon kanato og nagdagmal kanato og nagsakit kanato aron lang magpasakop kita sa ilang panggoberno og sa ilang reliyon nga ilang gidala sa atong nasod. Ilang gipanglugos ang atong mga kadalagahan. Munay kamatuoran, munay naa sa history. Ila kitang gipatuo mga kaigsuonan nga ang reliyong Romano-Katoliko mao ang reliyon nga gitukod ni Kristo. Og sila ang mga misyonaryo ni Kristo samtang sa laing bahin ilang giismirenghoy ang atong mga kababayan. Sa atubangan mismo sa atong mga katigulangan, sa atubangan mismo sa ginikanan sa mga kadalagahan, giismirenghoy sa mga Espanyol nga mga banyaga ang atong mga kadalagahan, ang atong mga kababayan. Ilang giilog ang atong yuta. Sila ang nangayog buhis kanato nga unta sila mao ang mga dayuhan sa atong yuta. Di ba? Munay nahitabo. Ang mga katsila ba mga igsoon mao ang mga misyonaryo ni Kristo? Unya karon padayon lang gihapon ang mga Pilipino nga ulipon sa Romano Katoliko ug nagtuo nga ang Romano Katoliko mao ang reliyon ni Kristo bisan nahibalo sila sa sinalbahis nga gihimo sa mga katsila sa atong mga katigulangang mga lumad. Di ba? Gipamatay nila ang atong mga bayani. Kay ang atong mga bayani misukol kanila kay nasayon sila nga dili tinuod ang ilang reliyon nga gidala sa mga katsila. Di ba? Munay nahitabo. Angay unta nga ang pagdaog ni Lapu-Lapu batok kang Magellan maoy atong saulogon. Mga igsuon. Maunta to ilang gisaulog ang kadaogan ni Lapu-Lapu sa pagpatay kang Magellan. Kay si Lapu-Lapu atong kadugo. Kita mga lumad kaliwat ni Lapu-Lapu. Ang nagsaulog, abi ninyo, ang nagsaulog mga civil. Ang nagsaulog ani ika-500 nga kasumaran mga igsuon anniversary sa aning Katolisismo, mga civil. Dili ang lumad. Ang mga lumad wa magsaulog kay ngano man nga wa magsaulog ang mga lumad. Kay dili Katoliko ang mga lumad. Ang tinuod ang atong mga lumad kaniadto dili Katoliko, sila'y mipatay. Si Lapu-Lapu mo'y mipatay ka Magellan kay dili mudawat sa reliyon ni Magellan. Apan ang nahitabo, ang gisaulog karon sa mga Pinoy ang pag-abot ni Magellan. Gi-welcome nila si Magellan. Ngano man mga kaliwat silang dato humabon. Hinumdumi usaray ni welcome kang Magellan. Usaray ni dawat kang Magellan og nagpabautismo kang Magellan ang taga Sibura nga kang kaliwat ni dato humabon mga kaigsunan. Ang kang sakop ni dato Lapu-Lapu mga igsuon maoy wala mo pasakop kang Magellan. Wala mo simba sa reliyon ni Magellan. Gipatay niya si Magellan. Dapat kitang mga Pilipino nga kadugo ni Lapu-Lapu ngadto mo simpatiya kang Magellan og mauntay atong saulogon ang ika-500 nga kasumaran sa kadaogan ni Lapu-Lapu batok ang Magellan. Pero ang gisaulog hinoon ang pagdawat sa bakak nga reliyon. Ang pagdawat sa rebulto nga Senyor Santo Niño nga di tinuod nga Dios. Maoy gisaulog sa katawhan. Mga kaigsuonan.
Ha? Nga naman, wala mahibalo sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Bisan kung sila nahibalo sa kamatuoran sa balaang kasulatan, nagpabilin silang buta og bungol diha ni ana. Ngani, sa atong history sa kasaysayan, nabasa nato, nahibaw-an nato kung unsa kasalbahis ang mga katsila nga nagdumala sa atong nasod, o unsa kasinalbahis ang ilang pagtratar kanato nga mga Pinoy, mga Pilipino, mga kaigsunan. Giun sa pagtratar sa sinalbahis ang atong mga kadugo nga mga lumad kaniadto mga kaigsunan. Nahibaluan na sa history. Sa mga kabataan nahibaluan na nga nagbasa sa history. Pero nganong ang gisilibrar mauman hinoon mga igsuon ang pagdawat nila sa bakak nga pagtulunan, ang pagdawat sa bakak nga reliyon, ang pagdawat sa bakak nga Dios nga mao ang Senyor Santo Niño. Mao hinoy giselebrate sa mga buang. Ha? Di ba? Wa sila mahibalo. Angay unta nga ang kadaugan nila Lapu-Lapu, batok ang Magellan mo'y atong sa ulugon. Pero tanawa, unsa kabuang ang mga batan-on karon nga mga Katoliko. Nahibalo sila sa history, nahibalo sa kasaysayan, pero padayon lang gihapon. Padayon lang gihapon nilang gipasidunggan ang sinalbahis nga sinugdanan sa Katolisismo mga kaigsunan. Di sa ulog pa nila nga ika-500 nga kasumaran sa pagka-Indio sa Pilipino. Indio-Christian, walay buot nga mga Kristiyanos. Muna'y tawag nila kanato. Walay buot nga mga Pilipino, muna'y tawag sa mga katsila kanato. Di sa ulog pa nila ang angay unta nilang ikaulaw. Angay unta ninyong ikaulaw ang inyong pagkakatoliko kay pinaagi ni ana nahimo kamong walay buot nga mga Kristiyanos. Ha? Naibalo ba mo? Ngano nga gitawag sa mga katsila ang Pilipino nga Indio-Christian? Mga maestra, nahibalo niya na mga estudyante, mga profesional nga mga tao, mga abogado nga mga tao, nahibalo niya na nga kitang mga Pilipino gitawag sa mga katsila nga Indio-Christian. Walay buot nga mga Kristiyanos. Kitang Pinoy, kamo mismo nga Pinoy, ginganlan mo sa mga katsila, ngawa mo'y buot nga mga Kristiyanos. Naibalo ba mo nga nung gitawag lagi ta nga mga walay buot Indio-Christians ang tawag sa ato? Ha? Tungod kay dali kitang ilaron mo na hinungdan nga ginganlan tag Indio-Christian. Una, giilad ta nila bahin sa ubi. Nahibalo mo kasaysayan sa ubi? Ngano nga ang ubi halok-halokan sa atong mga katigulangan sa unang panahon? Kay wa man mahibalo ang mga Pilipino kung unsay katuyuan sa ubi. Ang nahitabo mao ni sultihan ta mo kay ang gisultes ako akong uyuan nga tigulang na kayo. Patay naman gani ron. Tigulang na siya nagsulti nini sa kasaysayan bahin sa ubi. Ngano maghalok-halok ang mga Pilipino katigulangan kuno namo sa una maghalok-halok sa ubi adi sir ihatag dito sa simbahan. Dadon sa simbahan ang ubi unya halukan. Kay unang travel, ikaduhang travel, napalpak ang mga katsila nga ilang i-export ang atong ubi mga kaigsunan. Ha? I-export ang atong ubi ngadto sa Espanya. Pag abot sa Espanya, halos 1/4 ang nangadamage kay nalata tungod sa kadugay sa biyahe nangalata tungod kay nangabunog. So, unsay ilang gibuhat? So, alkansi ang ilang paghimog ice cream. Kay himong ice cream ang ubi dito sa Espanya. Huwag kalibutan ang Pinoy. Ang Pinoy wa kakaog unsay ice cream. Ang Espanya sige nagbuhat og ice cream gikan sa ubi sa Pilipinas. Motong giingnan sa mga pare, sa mga katsilang sundalo, ang mga pare nga sultiha ang mga Pilipino nga ang ubi makagaba. Halukan, kung mahimo halukan nila ang ubi kay makagaba kana. So kini laging mga walay buot, dali rang ilaron nga mga lumad nato nga mga kaigsuonang lumad kaniadto. Dali rang ilaron mo na nga inikalot nila sa ubi ilang halukan. Mga igsuon unya ihinay-hinay og butang dili na nila dili sa mas una nga inikalot sa ubi, it sara dito, kalot sa ubi, it sara dito, pundok dito. Unya
Kung isulod sa bukag, ipangitsa, daghang mga damage, daghang mga lata, mo nang nangadaot ang OB. So, sa dihang gi-announce na sa mga kapariang Katoliko, diya sa simbahan, nga ang OB makagaba kung mahimo inyong halukan, ug ayaw iitsa, kundili ihinay-hinay pagbutang, kay makagaba. So, gibuhat sa mga walay buot, Indio-Christian. Gibuhat sa mga walay buot na mga Kristiyano, gihalukan ang OB, inigkalot, halukan ang OB. Tapos, hinahinayon og butang dito sa bukag ang OB. Tapos, dadon sa simbahan. Gidala sa mga tinuod, yod, mga kaigsunan, nga nagmalamposon ang mga katsila sa ilang paglimbong sa mga Pilipino. Nga naman, pagbiyahe nila sa OB, padulong sa Espanya, 100% walay damage ang OB. So, dili alkansi ang ilang biyahe. Wala silang maalkansi sa ilang biyahe. Nga naman, ang OB, limpyo kayo, mga niabot, mga igsoon, buso kayo nga niabot dito sa Espanya. So, wala silang maalkansi sa ilang biyahe. Wala na'y bunog, wala na'y nangalata. Ingon ana ang istorya sa OB. Dili sabton nga ang OB makagaba, mga igsoon. Ila lang giilad ang tao nga ino makagaba. Parang ang tao magamping sa OB, hinahinayon og butang ang OB nga di mabunog, di mabunol. Aron pag abot dito sa Espanya, mga kaigsunan, ang OB buo tibuok nga walay lata o mapuslan nga himuong ice cream. So, diha mo nay kasaysayan sa OB, mga kaigsunan. Ikaduhang pag-ilad nila kanato. Giilad ta nila nga kanang Senyor Santo Niño nga bata nga bato, mga igsuon, maukuno ang batang Kristo. Nanuo sa dayon ang mga walay buot, di ba? So, walay buot nga mga Kristiyanos, tuo sa dayon, nanuo sa dayon ang mga walay buot. Santo Niño, batang bato, ipaila nga mao ang batang Kristo. Niya kung magbasa ka sa Biblia, mabitaw sa unang panahon, ang mga pari nagbawal sa pagbasa sa Biblia. Sa panahon na sa mga Amerikano, nga ang mga Amerikano nagdalag Biblia dito sa Pilipinas, gidid-an ang mga Pilipinos pagbasa sa Biblia. Kay mabasahan nimo dito nga walay Senyor Santo Niño. O ang bata nga Kristo, wala gina mahimong Senyor Santo Niño. Ha? Wala mahimong Senyor Santo Niño kanang batang Kristo. Walay mabasa sa Biblia nga si Kristo sa bata pag gitawag siya Senyor Santo Niño. Pero unsa kabuang og kawalay buot mo nang maingon ko, wa gi buot ang mga Katoliko hangtod karon, bisan ang mga Catholic faith defender otrong way buot, bisag abogado ka pa. Ang tawag nako nimo wa kay buot. Catholic faith defender ka, CFD ka, pero siya pag abogado ka, tawag nako nimo wa kay buot. Kay ang imong tawag sa bato nga Senyor Santo Niño nga bato, mao ang batang Kristo nga way mabasa sa Biblia nga si Kristo sa bata pa gitawag siya nga Santo Niño. Ha? Tuo sa dayon, Indio-Christian, abogado gyapon, Indio-Christian. Bisan pag abogado ka na, doktor ka na, engineer ka na, ha? Senador ka na, Katoliko ka, Indio-Christian lang gyapon ka, kay gasalok-halok lang gyapon ka sa ribulto. Ang walay buot nga mga Kristiyanos, nganong gitawag tag walay buot nga mga Kristiyanos, kay sige halok-halok sa mga ribulto nga mga imahin, nga hinimuras sa mga unggoy, hinimuras mga taong mga kriminal. Mao na nga ang pagsaulog ninyo karon sa ika-500 nga kasumaran sa inyong pagka-Kristyanismo, inyong gisaulog ang ika-500 nga tuig sa inyong pagka-ignorante, sa inyong pagkawalay buot. Nagsaulog mo sa inyong 500 ka tuig na nga pagkawalay buot, mga kaigsunan, kay wa mo mahibalos kamaturan. Sa ato pa 500 na katuig di ay nga ang mga Pilipino wala pagihapon mahigmatas kamaturan. Ang mga Pilipino wala lang dagyapoy buot. Ang mga Pilipino Indio-Christian lang dagihapon. Nagbasa naman tag Biblia ng mga Catholic faith defender, pero nagpabilin sa ilang pagka-Indio, walay buot. Kay halok-halok yapon sa ribulto. 500 na katuig nga mga Pilipino na ulipon sa bakak, mga kaigsunan. Ha? Na ulipon sa bakak nga relihiyon nga dala sa mga katsila. Gipasidunggan pa nila ang ilang pagkakatoliko nga unta
nahimong Katoliko ang tanang mga katigulangan dili tungod kay nakasabot sila sa kamaturan. Munay tinuod sa ato pa, not in good faith. Nahimong Katoliko ang atong mga katigulangang mga lumad. Nagpabunyag sila sa pagkakristyanismo, pagkakristyano, tungod sa latigo, kastigo, latos. Sa ato pa, by force, nahimo silang mga Kristiyanos and not in good faith, mga kaigsunan. Ha? Di ka musimba sa una. Musuroy na yung mga katsilang sundalo. Adlong Domingo, suroyon ang mga barangay, mga balangay, kabalayan. Pag makitaan dito sa mga sundalo nga naagtikaw-tikaw kasi imong balay, wa ka mapil sa misa, 25 kalatigo ang imong maangkon. Wa pa siguro ipagoyod kapag kabayo. Muna nga mga tao, nahadlok, mapugo sa pagsimba ang mga lumad nga mga katigulangan nato sa simbahang Katoliko tungod sa latigo, tungod sa latos. Tiyaw mo na, latigos kabayo ang ibunal sa atong mga katigulangan, mga kaigsunan. Pag di ka muapil sa misa, inig ka Domingo, latigos kabayo, 25 ka latigo. Kung masapnan ka sundalo nga narkas imong balay, wa ka muapil sa misa. Muna ang pagkakatoliko, ang pagpabunyag sa mga lumad nga mga katigulangan sa unang panahon, dili tungod kay nahigugma sila, dili tungod kay nakasabot sila sa Katoliko, kundi dili tungod sa kahadlok nga latiguhon sila. Sakiton sila, ipaguyod pa sila sa kabayo. Nahibalo mo na sa history. Kamong mga CFD, nahibalo mo sa history. Mga abogado ang uban ninyo diya, nahibalo mo sa history. Pero nganong nagpabilin lang yapon mong nagpaulipon sa bakak nga pagtulunan. Kaingon si Adon Yeshua, kung mahibalo ka sa kamaturan, unsang kamaturan? Tura ang kamaturan. Kung mahibalo ka sa kamaturan, ang kamaturan maghahatag kanimong kagawasan. Ilhanan lang na nga kamo wala mahibalos kamaturan, wa mo mahibalos sa tura, mo hinungdan, wa mo makaangkon sa kagawasan hangtod karon o lipon gyapon mo bakak nga reliyon, bakak nga pagtulunan sa mga katsila. Inyo pang giabiba, inyo pang gisilibrar, inyo pang gipistahan ang inyong pagka-injo Christian, ang inyong pagkawalay buot, inyong gipistahan, gikalipay, proud pa mo sa inyong pagkawalay buot na Kristiyanos. Katsila mismo mo'y naghingalan ka nato nga injo Christian mo. Tapos gisilibrar pa nimo, lipay ka. Samar kas taong pahong ba? Nga ingnan ka nga, oy, ikaw ba? Mura man kag tao nga hangal, mura man kag tao nga amaw. Nya, ngan lang kag amaw, ngisi pa kay salamat sir, salamat. Ngana ka. Ngan lang kag amaw sa katsila. Imo pang gisilibrar ang paghingalan kanimong amaw. Imo pang gisaulog ang ika-500 ninyong pagkaamaw. Ha? Wa mo kasabot sa kamaturan, 500 na katuig, tulog lang yapon mo. 500 na katuig ang milabay. Profesional na ang kasagaran ninyo. Tulog lang yapon mo. Gisilibrar yapon ninyo ang Katolisismo. Nagiulipon mo pag-ayo, mga igsoon. Gidaog-daog ta pag-ayo sa unang panahon. Sinon ka na, atong yuta. Kita'y gipangayo ag buhis mga hangal. Sila'y dayuhan, sila'y nangubrag buhis ka na to. Unya kita, mungisi, mag-celebrate ni ana. Magsaulog niya nas ika-500 nga kasaulugan, nga ilatang ilugan sa yuta. Sila'y na nag-iyaw glagpad nga yuta sa atong nasod. Samtang kita nahimong mga saop lamang nila. O kung naaman tayo ta, kita'y pabuhison sa ilang mga amaw, nga sila mga dayuhan sa atong nasod. O niya, paamaw-amaw lang yapon ka hangtod karon. Kundi ka kasabot sa Biblia, gamitang imong profesyon, nga makasabot ka sa history, nga mugawas kas pagka Romano Katoliko nimo. Unsay sulti ni Dr. Jose Rizal sa iyang libro. Matod pa niya,
bisan pa kung ang tanang dagat sa Pasipiko himuong bendita, dili ka na makapaluwas sa tao. Bisan pa kung ikaligo sa tao, mga kaigsoon. Mga sultihan talang mo, sa ako na niha. Mura to kang Rizal nga portion, bisan pa kuno kung ang tanang dagat sa Pasipiko himuong bendita, dili ka na makaluwas sa tao. Ha? Manitiman ninyo. Sa ato pa, bisan pa, sa ako lang niha, bisan pa kung ikaligo sa tao kada adlaw ang bendita, dili ka na makaluwas kaniya. Be, kamo mga pare, kung makaprove mo nga ang bendita makapasanto sa ribulto nga inyong gibinditahan, makapasagrado sa butang nga inyong binditahan, nganong di man na ninyo ibaligya ngadto sa mga milyonaryo mga dato nga gustong magsantos. O, kinsa tong gusto magsantos diya, nga ay bendita akong ibaligya ninyo. Ikaligo lang ni kadadlaw ninyo do, masantos mo. Oo, di ba? Kung makaprove mo ang bendita, makapabalaan sa tao, makapasantos anang ribultong gipalit ninyo sa gisano, tapos benditahan mahimo ng santos, mahimo ng sagrado, makagaba na. Nahala, sige. Kamo mga pare, ipamaligya na ang inyong mga bendita ngadto sa mga tao, ug ingna kinsa tong gusto magsantos. Oh, nay usa ka baril nga bendita, diri ka maligo kada adlaw, lusbog ka diri, masantos ka. Bendita ni. Anahon ninyo, kung tinuon mo makasantos, makaprobo makasantos ng bendita. Mo nang tinunto puro bakak pag mata mo. Mga Katoliko, nga akong mga kahigalaang Katoliko, pag mata mo, bakak. Ang bendita, bakak. Way kamatuoran niya na. Ha? Wala gayoy reliyon nga makaluwas sa tao. Timan ina. Walay bendita nga makaluwas. Ang makaluwas mao ang kamatuoran sa Elohim. Ha? Ang makaluwas mao ang kamatuoran sa Elohim. Dili kanang kamatuoran sa tao. Kay ang kamatuoran nga iya sa tao mao kanang iyang reliyon. Mao na nga ang tanang reliyon ang kunon gyud nga kamatuoran sa nagtukod ni ana. Mo nang walay founder, walay mga sakop sa reliyon nga dili mo angkon nga ang ilang reliyon was kamatuoran, tanan gyud moingon kini nga mong reliyon mao ni kamatuoran. Kami mo naas kamatuoran. Tanang reliyon nag-angkon sa pulong kamatuoran. Mo ni kamatuoran nga iya sa tao. Kay tao ray nagsulti nga kana kamatuoran. Pero ang kamatuoran nga akong ipaila kaninyo ang kamatuoran sa Elohim. Ang Elohim mismo nag-ingon nga siya kamatuoran, ang iyang pulong mao ang kamatuoran, ang iyang Torah mao ang kamatuoran. Wa mag-ingon ang Elohim nga ang akong reliyon. Wa mag-ingon ang Elohim nga ang reliyon sa akong katawhan, ang reliyon sa mga Hudyo mo'y kamatuoran. Wa siya magsulti ana. Munang kami di mi magwali, di mi magsulti ang Judaism ang kamatuoran, dili mi magsulti na. Walay kamatuoran sa Judaism. Ang kamatuoran naa sa Torah, mga kaigsunan. Ang kamatuoran naa sa pulong sa Elohim. Kanang inyong kamatuoran nga maong inyong reliyon, kamatuoran na nga iya sa tao. Muna nga walay nagtukod og reliyon nga di mo angkon nga ang iyang reliyon gitukod kamatuoran. Mauna nga ang tanan gyud nag-angkon nga sila naas kamatuoran kay naaman sila'y relihiyon. Apan ang kamatuoran sa Elohim nga mao ang Torah wala kanila. Og mao ni akong iwali kaninyo. Mao ni akong kanunay giwali kaninyo ang kamatuoran sa Elohim. Ang kamatuoran sa Elohim nga iyang gitsulti diha sa Biblia. Mabasa nato diha mismo sa Biblia. Ang kamatuoran sa Elohim. Ha? Unsa ang kamatuoran sa Elohim? Ang Torah. Ang Torah, mga kaigsunan. Sa Complete Jewish Bible, CGB, Salmo 119:142. Your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. Ha? Mao ni pagkasulti diya sa CGB, Complete Jewish Bible. Ang imong pagkamatarong mao ang walay katapusang pagkamatarong. Ang imong Torah kamatuoran. Ang imong Torah kamatuoran, mga igsoon.
Sa Juan 17:17. Juan 17. Yukanan 17:17. Balaan na sila diha sa kamatuoran. Imanion sa ang kamatuoran, Torah. Ang kamatuoran maong Torah. Balaan na sila diha sa kamatuoran, balaan na sila diha sa Torah. Ang imong pulong, unsa ang pulong, Torah gyapon. Kay ang Torah pulong ug ang pulong Torah. So, ang imong pulong, ang imong Torah kamatuoran. Juan 17:17. Balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Sa ato pa, balaan na sila diha sa Torah, ang imong Torah kamatuoran. Ang tao, kung wala sa kamatuoran, dili mabalaan. Imanina siya. Ang magabalaan sa tao, mao ang kamatuoran. Mo nang ang ingon si Adonai Yeshua siyang pag-ampo ngadto sa amahan, ingon niya, balaan na sila diha sa kamatuoran. Ang imong Torah mao ang kamatuoran. Salmo 119:142. Balaan na sila diha sa Torah. Kung wala ka magtura, wala ka mutuo sa Torah, dili ka mabalaan, mga igsoon. Ang tao nga wala sa kamatuoran, dili mabalaan. Ang magabalaan sa tao mao ang kamatuoran, ug ang kamatuoran mao ang Torah, mao ang pulong. Mabalaan ka pinaagi sa Torah. Kung wala ka magkinabuhi sa Torah, dili ka mahimong balaan, kay ang iyang Torah, ang iyang pulong, mao ang kamatuoran. Busa nag-ingon siya, balaan na sila diha sa imong Torah, mga kaigsunan. Balaan na sila diha sa Torah. Nanuman, mo'y giingon sa Torah, sa Deuteronomio 28, versikulo 9. Matod pa, sumala sa gisaad sa Adonai. Maayong balita, Biblia ang akong gigamit nga version. Sumala sa gisaad sa Adonai, himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Sa ato pa, ang mga tao nga wala magtuman sa Torah o sa mga mitzvot sa Adonai, dili niya himuong balaan. Kay ang saad sa Adonai nga himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Kana ang iyang kondisyon. Kana ang iyang giingon. Mahimo lang kang balaang katawhan. Siya'y muhimo nimo. Mahimo kang balaang katawhan kay iya kang himuong balaang katawhan kung tumanon nimo ang iyang mga sugo. Nya, kumusta mong mga Kristiyanos? Number 1, ang Katoliko. Kumusta mo? Nagtuman ba mo sa mga sugo sa Adonai? Di ba? Wala. Wala mo magtuman. Kaya ang pagpakigdebate ang inyong punayan og atubang. Pakigdebate batok sa Torah, pakigdebate batok sa mga sugog balaod sa Adonai, mo inyong gipunayan og usik sa inyong panahon. Wala. Busa ang tanan nga nagwali nga wala nay balaod. Nagwali nga wala nay sugo. Aw dili gyud mahimong balaan. Kumusta ang imong reliyon, igsoon? Unsa giwali sa imong pastor? Nagwali ba ang iyong pastor nga wa nay balaod? Nagwali ba ang iyong pastor nga wa nay kasuguan? Ha? So, dili gyud mo mahimong balaang katawhan. Kay ang saad sa Adonai, himuon lang kaniyang balaang katawhan. Himuon lang mo niya nga balaang katawhan kung tumano ninyo ang iyang mga kasuguan. Ha? Mauna mga igsoon nga ang mga kasimbahanan, ang mga reliyon karon naghimo na lang sila og ilang kaugalingong standard sa pagkabalaan. Ha? Sama sa mga Pentecostal, naghimo ilang standard sa pagkabalaan. Ha? Sama sa long sleeve. Mga doktrina nila, mag-long sleeve ta kay balaan ta. Pag di ka mag-long sleeve, di ka balaan, mo na walis among pastor sa una. Dito sa Alubihid, katong among pastor, si Pastor Barrero. Mga igsoon, Pastor Barrero, buhi pa ba karon? Kumusta kaya, Pastor? Maayong gabi nimo. Mao ni si Gideon nga kanunay nimong gibombahan sa imong wali kay dili mag-long sleeve. Si Gideon imong gibombahan sa wali kay dili mag-army cut, magpagupit sa iyang buhok. Nganlan ko niya pirmi nga di ko balaan. Kay siya balaan kay long sleeve niya army cut. Oh, may gabi nimo diya, Pastor.
Mao ni standard nga gibuhat sa mga Pentecostal. Long sleeve, balaan ka. Barong, balaan ka. Parang balaan ka. Armikat. Nga, armikat yun. Parang balaan ka. Tagas mga palda ang mga kababayan kay balaan. Etc. etc. Mo na mga doktrina, mo na mga standard nga ilang gibuhat. Kay wa sila musunod sa sugog balaod sa Elohim. Busa ang tanan nga nagwali nga wala nay balaod, wala nay sugo, dili mahimong balaan, mauna nga naghimo na lang in town sila og ilang kaugalingong standard sa pagbalaan sa tao. Unsa ay ilhanan nga balaan ng tao kay naglong slave. Unsa ilhanan nga balaan si sister kay tag-as og palda, tag-as og buhok, wala mang make-up, wala mga lahas. Balaan ang among mga sister. Mao na standard sa dating daan, ang dating daan, standards dating daan, mauna tag-as og palda, tag-as og buhok, balaan. Maunang standard sa mga Pentecostal, tag-as palda, tag-as og buhok, balaan. Walay make-up, walay alahas, balaan. Maunang standard sa mga Pentecostal, long sleeve, balaan. Pag magbarong, armikat, balaan. Naghimo sila ilang kaugalingong standard. Wala mo sunod sa pagtulungan sa Adonai. Deuteronomio 28:9, basaha balik-balik ka, silsil sa imong alimpatakan. Mauna di ay ang sikreto nga himuon kang balaan sa Adonai, ayaw supaka ang sugog balaod, tumana ang iya mga sugog balaod aron himuon kaniyang balaang katawan. Siya'y muhimo kanimo nga balaang katawhan. So samtang ang Biblia nag-ingon nga ang magbalaan kanato mao ang Elohim. Og dili kita maoy mo deklarar sa atong kaugalingon mga igsoon nga kita balaan. Ha? Nganong balaan man na si Brad, kay naglong sleeve man. Nganong balaan man na si sister, kay tag-as palda, tag-as buhok, walay make-up. Mo nang balaan ang among mga sister pagkatoy-toy sa mga buang. Ang Elohim mo deklarar kanimong balaan ka. Og basaha ang Deuteronomio 28:9. Long sleeve bay gihisgutan dito, tag-as bagpalda, tag-as bagbuhok, way make-up ang gihisgutan dito. Pagkabuang ninyong mga pastor nga mga hiwi, mga mini nga mga magtutudlo. Wa magtudlos balaod sa Adonai, mini ka nga magtutudlo. Di ka magtudlo sa napulo ka sugo, mini ka nga magtutudlo. Di ka magtudlo sa mga balaod sa Torah sa Adonai, di mini ka nga magtutudlo. Ang tinuod nga magwawali karong panahona, ang tinuod nga magtutudlo karong panahona, kadtong nagwali sa Torah sa Adonai, kadtong nagwali nga ang napulo kasugo naglungtad hangtod karon. Ang nagwali nga ang Shabbat mao ang adlaw igpapahulay sa Adonai, ang ikapitong adlaw sa semana, mao nay mga tinuod nga mga magwawali karon, mo nay tinuod nga mga magtutudlo mga igsoon. Dapat mo nay angay ninyong paminawon, mo nay angay ninyong sundon. Kanang nagwali nga nagsunod sa Torah, ayaw nang nagwali lang sa iyang opinyon nga way mabasas bala ang kasulatan. Santiago 1:5, ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan. Dunay hingpit nga kasuguan nga gisgutan. Susihon nato na, susihon ninyo na unsa nang hingpit nga kasuguan. Na adi gitawag hingpit nga kasuguan. Ha? Hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini panalanginan sa Elohim ang iyang buhaton kay dili man siya kotobra diha sa pagpamati. Unsa man ning hingpit nga kasuguan? Hatag og kagawasan ang Torah. Mga igsoon, ang Torah mao ang hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan. Salmo 19:7. Ha? Sa Salmo 19:7, hingpit ang balaod sa Adonai og naghatag kinig bag-ong kusog tanawa. Hingpit ang kasuguan sa Adonai, hingpit ang balaod sa Adonai. Maunay gisgutan ni Santiago 1:25, Yaakov 1:25, susiha pag-ayo ang hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan. Ang hingpit nga kasuguan ang balaod, matud pa ni Salmista David sa Salmo 19:7, hingpit ang balaod sa Adonai ug naghatag kinig bag-ong kusog. Kasaligan ang mga sugo niya ug naghatag og kaalam sa mga walay kaalam, sa mga kulang niini. Utso, husto ang balaod sa Adonai ug magmalipayon ang mutuman niini. Magmalipayon ka, mutuman ka sa Torah, wa kay kagulanan, wa problema.
matarong ang iyang mga sugo og naghatag kinig kaalam. Hingpit nga kasuguan og hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan sa mga tao og kana mao ang kamatuoran nga gisgutan ni Adonai Yeshua sa Juan 8:32 ug kamo mahibalos kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kag hingpit nga kagawasan. Ug ang Salmo naghisgot usab sa hingpit nga kagawasan. Ha? Di lang kay kagawasan, hingpit nga kagawasan ang gisulti sa Salmo 119, 119:45 matud pa. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, matud pa ni Salmista David. Kay nagmatinumanon man ako sa imong pangasugo. Kita mo na? Ha? Sa ato pa gikumpleto na dinhi mga igsuon. Hingpit nga kasuguan, hingpit nga balaod, o hingpit nga kagawasan. Ang tinuod di ay nga nagkinabuhi sa hingpit nga kagawasan, mao di ay kadtong nagmatinumanon sa hingpit nga mga sugo o sa hingpit nga mga balaod sa Elohim. Dayag nga ang wala di ay magmatinumanon sa mga sugo sa Elohim o wala magkinabuhi sa hingpit nga kagawasan, sa ato pa ulipon gihapon sila sa sala. Kay sala ang dili pagtuman sa sugo, mga kaigsunan. Sala ang dili pagtuman sa sugo. Nganong dakpon kung anhita sa atong balaod sa Pilipinas, nganong dakpon man ka kung makasala ka sa balaod sa Pilipinas o kung mulapas ka sa balaod sa Pilipinas, nganong dakpon man ka kay nakasala ka, kay nilapas ka sa balaod sa Pilipinas. So sala ang dili pagtuman sa sugo. Mo na nga nga ulipon gihapon sila sa sala, mga igsoon. Kung di ka magtuman sa balaod, di ka magmatinumanon sa sugo sa Elohim, wala ka magkinabuhi sa hingpit na kagawasan. Nanong dili hingpit ang kagawasan? Bisan pang magsikat ni Simon, binago ako sa Panginoon, ako dating drug addict, ako dating lasinggero, ako dating babaero, ngayon binago ako sa Panginoon. Binago ka? Tama na, tinuod na. Pero dili hingpit ang imong kagawasan gikan sa bisyo. Kay nakagawas ka sa imong pagkalasinggero, nakagawas ka sa imong pagkababaero, nakagawas ka gikan sa imong pagka-drug addict. So doon na kay kagawasan. Pero dili hingpit, nganuman ulipon gyapon ka sa sala. Nganuman wala man ka magtuman sa iyang mga sugo o balaod. Ang dili pagtuman sa iyang sugo o balaod, ulipon ka na sa sala. Sala ang dili pagtuman sa mga sugo o balaod. Mga ang kamaturan. Sala ang dili pagtuman sa mga sugo o balaod. Sa ato pa, wala kanila ang kamaturan nga naghatag sa hingpit nga kagawasan. Busa ulipon gihapon sila sa bisyo nga makadaot sa lawas o sa kalag. Mga igsoon, ulipon sila sa inom, mga palahubog gyapon sila. Kusog mo inom sa ihi ni Satanas. Mga hinabako sila, mga adik sa utot ni Satanas. Mga babaero, mga igsoon, ulipon sa kaulag, mga kawatan, mga ulipon sa sugal, mga hinapi sila, ulipon sa pagkamasinahon, ulipon gihapon sila sa bakak ng mga doktrina sa gayon, mga bakakon gihapon sila, ulipon sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, o ulipon gihapon sila sa pagkahugawan, ulipon sila sa baboy. Mao na, kay nga naman dili sila hingpit. Binago ako dito sa Panginoon, nagbago ang buhay ko, hindi na ako babaero, hindi na ako lasinggero, hindi na ako sugarol, dati akong drug addict, dati akong killer, murderer, pero busawan og baboy, dili hingpit nga kagawasan, kay ulipon yapang kas baboy. Ha? Binago ka, tangtang ng imong pagkahinabako, nabago ka, pero ulipon kas pagkahugawan, kay mukha o mangyapong kagbaboy. Sa ato pa, sala lagi ang dili pagtuman sa sugo. Ulipon lang yapon ka. Ulag. So, walay rason
nga imong isalikway ang iyang mga sugo o balaod. Wala di kay rason mga kaigsunan nga imong isalikway ang iyang mga sugo o balaod kay una kini hingpit kasaligan husto og matarong og maayo matud pa sa salmo nga atong gibasa kaganina. Di ba? Muna wa kay rason, way rason ang mga reliyon nga isalikway nila ang sugog balaod sa Adonai. Kay una lagi sa salmo na atong gibasa kaganina, nagtug-an kanato nga hingpit ang iyang kasuguan. Hingpit ang iyang balaod. Kasaligan ang iyang kasuguan. Salmo 19:7. Husto ang iyang mga balaod. Ug matarong ug maayo. Salmo 119:138 og sa Roma 7:12 ang balaod maayo. Matarong ang balaod balaan matarong ug maayo. Matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan. So nganong nakaako man ang mga reliyon sa pagsalikway, akong balikon na yung mga kaigsunan, murong man ma-record. So akong balikon sorry kayo. Walay rason nga imong isalikway ang iyang mga sugo ug balaod kay una ang Salmo 19:7 nagsulti nga hingpit ang balaod kasaligan husto matarong og maayo. Mao sad nang gisgutan sa Salmo 119:138 og sa Roma 7:12 matud pa ni Apostol Pablo ang balaod matarong balaan og maayo. So nganong nakaako man ang mga reliyon sa pagsalikway sa mga sugog balaod sa Elohim, nganong nakaako man ang mga reliyon o ang mga katawhan, mga kapastoran sa pagsalikway sa mga sugog balaod sa Elohim? Tinuod kaha nga sila mga alagad sa Elohim, mga kaigsunan? Tinuod ba nga sila mga sinugo sa Elohim? Alagad sa Elohim? Pagkatapos isalikway nila ang sugo ug balaod sa Elohim? Nga ang Biblia nagsulti nga ang balaod hingpit kasaligan husto matarong ug maayo, unya isalikway sa pastor? Unsa ka nga klases pastor? Tinuod ka nga pastor? Tinuod ka nga alagad sa Elohim? Nakaako sila sa pagsalikway sa mga sugo sa Elohim tungod kay sila mga alagad ni Satanas, mga kaigsunan. Alagad sila sa kwarta, alagad sa garbo, dili sila alagad sa Elohim. Mga bakakong magtutudlo sila, mga limbungan sila, mga igsoon. Maunay kamaturan nga ilang gisalikway ang tura sa Adonai kay alagad silang Satanas. Og ang gusto ni Satanas mo ilang gusto buhaton, mo ilang gihimo ang pagsupak sa balaod. Ang gusto ni Satanas supakon nila ang balaod, tuiso nila ang tura, tuiso nila ang mga mitzvot sa Adonai. Mo nay gusto ni Satanas og ilang gibuhat sa mga pastor nga ang Domingo o ang Sabado gituis nga tos Domingo, ug ang dili ipakaon gituis nga ipakaon. Mao nay gusto ni Satanas nga itudlo sa mga alagad niya nga mga pastor nga naa sa mga reliyon. Kay ang reliyong Katoliko dili lang si Satanas anaa, kundi si Satanas maoy nagpadagan ni anang reliyon na og mausad na kaninyo nga mga Protestante, mga Pentekostal. Si Satanas mo'y nagpadagan anang reliyon na aron ang tao mahimulag sa kamaturan, mahilayo sa kamaturan nga mawang tura nga gitudlo sa Adonai nga diha kita angay nga maglakaw. 2 Pedro 2:19. Sila nagsaad kanilang kagawasan. Mauni ang gibuhat sa mga pastor sa mga reliyon. Sigig saad sa kagawasan. Gibag-o daw sila pero supakan gihapon sa balaod. Sa ato pa ulipon gyapon sa sala. Pero nagsaad og kagawasan. Dito mga igsoon, babaguhin kayo ng Panginoon. Nagsaad sila kagawasan. Samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot sama sa hubog-hubog, adik-adik, panigrilyo, mauni kasagaran sa mga kapariang Katoliko. Palahubog dagko. Adik-adik pa ng uban. Mga igsoon. Adik-adik pa ng uban. Panigrilyo, maayong gabi, Wilfredo, Brother Wilfredo.
ah, Albania. Happy Sabbath nimo diya. So Shabbat Shalom. Ah, kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. Mo nang gisulti sa 2 Pedro 2:19. Sila nagsaad kanilang kagawasan samtang sila mismo ulipon sa bisyo nga makadaot samas paghubog-hubog, adik-adik, panigarilyo. Mo nang daghan karon mga leader sa reliyon nagdaladala kuno Biblia, nagtudlo-tudlo kuno sa mga tawo bahin sa pulong sa Ginoo, pero mga palahubog nga dagko, adik-adik, mukusog man nabako. Kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. So ulipon ka sa bino kay nabuntog ka man sa bino. Ulipon ka sa baboy kay nabuntog ka mas baboy. Ulipon ka sa panabako kay nabuntog ka mas tabako. Ulipon ka syabo kay nabuntog ka man sa syabo. Ulipon ka sa pagkasupakan, supakan ka, rebelde ka, kay nagsupak ka man sa iyang sugog balaod. 20. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Adonai ug manluluwas nga si Yeshua HaMashiach, apan unya magapos og madaog pag-usab ni ining mga butanga. Sa ato pa, mubalik sila sa bisyo, mubalik sila sa kahilayan, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Mo nang giingon ni Adonai Yeshua nga kung ang usa ka tawo sa iyang sambingay nga dunay usa ka tawo nga gibiyaan sa daot ng espiritu, ngunya nagpabilin nga way sulod, kay wa niya paharia ang Misaya, ang Ruach HaKodesh sa iyang kasing-kasing. So pila ka tuig milabay, mibalik ang daot ng espiritu dito pagtan-aw niya nga ang maong kasing-kasing, ang maong tao imtina, hawa na, limpyo na, pero way nagpuyo. Mubalik kuno, mugawas pagbalik ang daot ng espiritu nga magdalag laing 7 ka mga espiritu og mosulod sila sa maong tao og mosamot ang ilang pagkangilad mga kaigsunan. Mayong gabi ug Shabbat Shalom, Brother Sunny Boy Laskay diya sa Manila. May gabi ninyo mga kaigsunan namo diya sa Manila. So matod pa mga igsoon sa bersikulo 21 sa 2 Pedro 2:21, maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa mataro nga dalan kaysa mahibalo o unya mobiya sa balaang sugo. Na ay gitawag ni Apostol Pedro. Mismo si Apostol Pedro nagsisgot sa gitawag balaang sugo. Mga igsoon, 2 Pedro 2:21, maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa mataro nga dalan nga mao ang Tora kaysa mahibalo og unya mobiya sa balaang sugo nga mao ang Tora, mobiya sa Tora nga gihatag kanila. 22, ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang iro mukaon sa iyang sinuka, ang baboy nga human naligua mulunang pag-usab sa lapok. Sa ato pa mga kaigsunan, ang tanang mga backslider nga mibalik sa mga bisyo, mga iro og mga baboy sila mga kaigsunan. Juan 8:34, si Adonai Yeshua miingon kanila, sultihan ko kamo o lepon sa sala ang tanan nga makasala. Ang sala mao ang paglapas sa balaod timan ina. So kung naglapas ka sa balaod, nakasala ka. Sa ato pa, o lepon ka sa sala kung kanunay kang naglapas sa balaod. Busawan kag baboy kay ulipon ka sa sala. Musimba kas adlong Domingo kay ulipon ka sa sala. Magsaulog kag Christmas kay ulipon ka sa sala. Magsimba kag Rebolto, Dios kay ulipon ka sa sala. Mo nay tinuod. Nganong magsaulog kag Valentine's Day kay ulipon ka pa sa sala, mga kaigsunan. Mo nay kamaturan, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang sala mao ang paglapas sa balaod timan ina mga kaigsunan. 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim, kay ang sala mao ang paglapas sa balaod. Di modo ang tanan nga naglapas sa balaod ulipon sa sala. Tanang reliyon sa kalibutan nga naglapas sa balaod ulipon sa sala. Okay, may gabi pag-usab, Brother Patrick Hubahim. Last question, nako, ayaw ng rabay. Ay kong tawagag rabay. Matif, pwede, Matif, Gideon. Pwede ba magtalit ang wala pa na convert sa Jewish? Pwede ra? Sundan nimo
bisag pwede ra sundan nimo, bisag Gentile raka na sundan ra nimo ang mga festival pod, like Passover, ang mga festival pod, dili pod nga pagkauna na taga Cagayan man ni siya, ang among sinunod sa Cagayan na ay pod, ako pod ana ba. So festival pod like Passover, then man pod feast of the year, sama ni mo man di sama ni DM niya, di man pod feast of the year, kani kay feast of the Lord. Salamat po. Wa ko ka gets aning imong pangutana sa last nga di man pod feast of the Jews, di man pod feast of the Jews, dili na pistas mga Hudyo ang pista nga atong gisaulog. Kanang pista sa mga Hudyo mo na pista sa Adonai, feast of Adonai, feast of Hashem na siya nga gisaulog sa mga Hudyo. Muna mo sunod sa mga Hudyo, pero dili na to tawgon nga pista sa mga Hudyo, pista sa Hashem. Muna nga kita pag doon natay pagtuo nga ang mga Hudyo tinuod nga katawhan ug gusto tang musumpay sa mga Hudyo, mukuyog sa mga Hudyo, bisag hintel ka, gawas nun ka nga magsunod sa ilang tradisyon. Pwede ka nga magtalit kung ganahan ka magtalit, meaning dugo kag Hudyo. Nganong ganahan ka magtalit, Brother Patrick Hubahib? Nag-usaray pasabutan na akay dugong Hudyo. Nganong ganahan man ka sa mga customary sa mga Hudyo, sa mga tradisyon sa Hudyo, ay usaray hila na pamatud na do na kay dugong Hudyo. Munang ang imong luksong dugo, ganahan ka sa ilang tradisyon, ganahan ka sa ilang kultura, ganahan ka sa ilang ipangsuot, kay nga naman ang imong dugo Hudyo. Pwede ka magtalit, pwede ka magsaulog sa mga pista, sunda lang ang schedule sa pista sa mga Hudyo. Ay lang din lang to awato ng mga secret namer, mga yaswa diya nga naghimog ilang mga pizza sa bulan. Wa mo sunod sa Hudyo kay nag-compute pog mga pizza. Mga igsoon, di mo tunong full moon, di mo tunong new moon, bisag asa lang sila. Basta nagsaulog na sila. Okay ra sa ila. Okay ra na, hintil man ta. Muna na, salamat sa imong pangutana, Brother Patrick Hubahib diya sa Cagayan de Oro City. Maayong gabi sa tanang taga Cagayan ug sa akong parente diya sa Cagayan. Maayong gabi inyong tanan diya. So, balik ta. Sa Roma 4:15, ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Apan kung walay balaod, walay sala. Timanin na mga igsoon. Kung walay balaod, walay sala. Ang tanan di ay nga wala magtuman sa mga balaod sa Elohim, sad-an. Kaya wala magtuman sa balaod sa Elohim, naay sala, sad-an. So, walay maluwas. Kaya naday maluwas sa mga sad-an, wala gayon mga kaigsunan, di ba? Naday maluwas ang tao sa taong makasasala, gawas kung ang iyang sala iyang isurrender. Mangayo siyang pasaylo sa Adonai Yeshua, hinulsulan niya iyang mga sala, o di na buhaton ang pagkamasinupakon sa balaod. Dili na nimo buhaton, dili na nimo himuon ang pagkamalinapason sa balaod. Kung tinuod kang naghinulsol sa imong sala, hinulsulan nimo yung mga sala, Adonai Yeshua HaMashiach, pasayloa ako sa akong mga sala. Unsang sala nako bato kanimo? Una, ang akong pagkamasinupakon, pagkamalinapason sa imong mga sugog balaod. Gilapas ko ang imong adlawng igpapahulay, wala ko tahura ang imong adlawng igpapahulay, wala nako balaana ang imong Shabbat, ang imong adlawng igpapahulay, wala nako hinumdumi ang imong adlawng igpapahulay, kay akong gipulihan sa adlawng Domingo, pasaylo ako niini nga sala. Pasaylo ako sa dili nako paghandom sa imong mga kapistahan, Adonai. Sa dili nako pagsaulog sa imong mga kapistahan, pasaylo ako. Sa dili nako pagsunod sa imong napulo kasugo, pasaylo ako. Sa akong pagsimbag Diyos og sa resulta sa pagsimbag Diyos mauni ang mga bisyo sa akong kinabuhi, pagkapalahubog, pagkakawatan, pagkababairo, pagka-adik-adik o sa padya, mga kaigsunan, imo sa nang hinulsulan kay resulta na sa pagsimbag Diyos. Pagkabayot, pagkatumboy, imong hinulsulan kay resulta na sa imong pagkagahigulo. Muna na mga kaigsunan, hinulsulan nimo, hinulsulan ninyo og dili na balikon. Muna ang paglapas ninyo sa balaod, una ninyong hinulsulan, kay mauna ang number 1 ninyong sala nga wala hinulsuli sa mga born again, wala hinulsuli sa mga kapasturan sa mga Pentecostal, ang pagkamalinapason sa sugog balaod sa Adonai. Dili maluwas, matod pa ang balaod
nagdala sa kasuko sa Elohim apan kun walay balaod walay sala di modo kay nag-exist ang sala entonces nag-exist usab ang balaod. Sa Salmo 119, 155 dili maluwas ang mga daotan. Dili kuno maluwas ang mga daotan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Kita nimo ang tanang reliyon mga daotan kay wala magtuman sa imong balaod. Dili maluwas ang tanang reliyon kay wala magtuman sa imong balaod. Ang tanan nga wala magtuman sa mga balaod sa Elohim dili maluwas. Disgrasya gyud ang tanang mga Kristiyanos gikan sa Katoliko ngadto sa born again mga kaigsuonan dili maluwas. Matod pa sa Salmo 119, 155 dili si Gideon mo'y nagsulti ni ana. Ang Biblia mo'y nagsulti. Dili maluwas ang mga daotan ug unsay imong ilhanan sa taong daotan wala magtuman sa mga balaod sa Elohim. Mao ba kanang wa magtuman sa balaod sa Elohim daotan mga pastor buotan man na sila tan-awon nagtuman ba sa mga balaod sa Elohim wala. Di daotan di dili maluwas. Kanadeng elder na mo sa simbahan brad nasantos kaayo may kay mo tratar og mga bisita may kay mo timan og mga kaigsunan mo ba kana inyong elder buotan kayo nagtuman ba sa sugog balaod wala nga naman busawan magbaboy Domingo man magsimba awa magtuman sa sugog balaod nagpista ba sa pista sa tunay wala Christmas nagsaulog wa magtuman sa balaod o dili maluwas daotan o dili maluwas bisag unsa pa nimo kabuotan dili makapaluwas ang imong pagkamaayong tao mamanggon ni giingon sa uban basta maayong tao lang ka marapture ka unsa may basihan niyo sa pagkamaayong tao kanang way kontrasilingan dili siguro dili palahubog dili babaero okay na siya maing tao ka pero diha ra bataman gibuhat ba sa nimo ang maayo sa mata sa Adonai nga matod pa niya ang Torah maayo gituman ba nimo ang Torah matod pa ni Apostol Pablo ang balaod balaan matarong ug maayo so gituman ba nimo ang balaod nga gitawag sa Biblia nga maayo wala so ang imong pagkamaayong tao maayo ka sa imong parente maayo ka sa imong silingan pero wa ka magtuman sa sugog balaod sa Adonai pildi ka gyapong kabawa ka dili maluwas ang mga daotan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod so dili enough ang imong mga maayong buhat kung di ka magtuman sa sugog balaod dapat mag-uban una magtuman ka sa sugog balaod sa Elohim magtuman ka sa iyang Torah tapos magkinabuhi ka nga maayong tao maayong binuhatan kay mo ni pagtulunan sa mga apostoles. Ang pagtulon sa mga apostoles nagtudlo sa maayong mga binuhatan, maayong buhat. Ang musunod sa atong pagtuo ang mga maayong buhat. Mo nagtudlo sa mga apostoles. Manang angay na to ng buhaton nga watay bisyo, di ta palahubog, di ta kawatan, di ta hinabako, di ta sugarol, maayo ta sa atong mga silingan, di ta libakira, dili ta ana, dili ta palautang. Tapos pagkahuman mga kaigsunan nagtuman pa ta sa sugog balaod sa Adonai nagsaulog ta sa iyang Shabbat nagsaulog ta sa mga kapistahan nagtuman ta sa napulo ka sugo di kompleto dili kay ang uban sad nagtamod kuno sa adlay papahulay pero palahubog nga dagko nagpista kuno ba kapay ihawon pero palahubog hinabako di magsilbi dili kompleto asa may yung pagkamaayong tao maayo ta dapat sa Elohim nagtuman ta siyang sugog balaod o sa atong isikataw way kasaway nato kay wa tay bisyo basahan ninyo ang mga gitudlo ni Apostol Pablo nagtudlo ba si Apostol Pablo sa paghubog-hubog nagtudlo ba si Pablo sa pagpanabako nagtudlo ba si Pablo sa pagpanugal ang tanang pagtulon ani Pablo gikan ang gitudlo kang Timoteo kang Tito nagtudlo siya sa pagkinabuhing matarong sa tubangan sa Elohim muna nga ang atong buhat mga igsoon kompleto. Ang Messianic Nitzarim Torah Community dire sa Karkar nagsunod sa tabang sa Adonai. Kompleto ang among pagsunod sa tabang sa Adonai, dili sa pagpanghambog sa among kaugalingon. Kung naaman may wa pa mahingpit, wa pa matuman, nagpadulong mi sa pagtuman, nagpadulong mi sa pagkahingpit kay among gisunod o gituman gyud ang Torah sa Adonai. Muna nga ang mga kapistahan, ang Shabbat, ang Torah gi-apply gistuman namo pagkahuman gi-apply namo ang mga maayong pamatasan
Human sa maayong pamatasan, isunod ang pagkamaayo. Human sa pagkamaayo, isunod ang gugma, isunod ang kwan. Nga isulti ni Apostol Pedro na, sa libro ni Apostol Pedro, Kapitulo 1, 1 Pedro 1 guro na siya. Nga ang atong pagtuo, isunod kuno nato ang mga maayong pamatasan. Muna nga, kumpleto. Ang Messianic Nazarene, Torah Communities Karkar, di man mi manghambog, pero amo lang gisulti ang kamaturan nga ingon ana ang among pagkinabuhi. Walay palahubog, bawal ang palahubog sa among kehela. Sa kehela sa adunay Karkar. Muna ang mga palahubog, akong ipangabog. Muna nagamay mi. Sa una may ikson, daghan kay mi. Sa tabang sa adunay. Niabot mi og mga 60 tahon kapin. Pero nag-uol ko. Kung kamatis pa, puno unta ang basket, pero daghan mang dunot, daghan mang lata. So kinahanglan ilabay ang lata. Daghan unta mi mga igsoon, 60 mi kapin, pero mga palahubog na dagko. Wa malipay ang adunay. Wa sad ko malipay. Nagampo ko sa adunay, adunay abuga ang mga palahubog. Kay kung ako'y mangabog, basta makaingon sila gapangabog ko. At tinuod gyud mga igsoon, giabog sa adunay ang mga palahubog. Dili ako'y nagabog. Iabog sa dunay mga palahubog. Karon wala na palahubog. Jutay na lang minabilin, mga 40 na lang, 30 ka pataas, 30 pataas, pero tabang sa dunay wala na mga palahubog. Wala na mga bisyoso, wala na mga sugarol sulod sa kahila. Og ang tanan naningkamot sa pagtuman sa Torah sa dunay, og sa pagkinabuhing matarong, og sa pagkinabuhing maayo ngadto sa atong sikataw. Dalaygon ang adunay. Dili ka na panghambog, ang dungog og himaya iya lamang sa atong Adonai Yeshua HaMashiach, mga igsoon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.